Gibasura na sa kagamhanan sa dakbayan sa Tagbilaran ang plano sa pag-ugmad sa 12 billion pesos nga Tagbilaran City Waterfront Development Project. Kung padayunon kini, mulang kog kini sa unom ka mga barangay ug may gilapdod nga 153 hectares nga reclamation project sa Tagbilaran Bay. Gipadapli na lang sa kagamhanan ang plano tungod sa pagsupak sa mga molopyo sa dakbayan nga muhatod og kadaot kini sa marine biodiversity. Nahimuot niini ang mga environmental advocate sa kalampusan nga ilang naangkod. Apan gitataw sa environmentalist Attorney Esther Gertrude Biliran nga padayon silang magbantay niini. Giangop usab kini sa mga molopyo nga posibleng maapektuhan kung madayon ang proyekto. We will not rest until there will be a resolution from the Sangguniang Pangungsod revoking or denying the proponent's proposal. And number two, there should also be a resolution revoking all the previous resolutions right from the start. Nalipay jud kog dako kay usa ko ka tindiraan ning kainggit ya usa pud ko ka mananagat nga manguhot og dapaw og kilason. Mao jud akong gibati nga dako ko kay pasalamat sa Ginoo nga dili dayon nila ang reclamation. So there is no more reason to prolong the pain, ang pasakit nga na bati ug nasinati sa atong mga tawhan nga naka-divide sa atong community. So we have officially announced that Tagbilaran City will not continue all activities pertaining to the Tagbilaran City Waterfront Development Project.